5 senyales nga responsable ka nga papa. Ang pagkapapa dili lang kay titulo, kundili usa ka responsibilidad. Mao ni ang 5 senyales nga responsable ka nga amahan. Sign number 1, prioritize family needs. Imbis kaw galingon ang unahon, ang pamilya gyud ang priority, pagkaon, balay, ug edukasyon. Sign number 2, hardworking and consistent. Maski kapoy, dili mohunong sa pagpangita ug paagi aron masuportahan ang pamilya. Sign number 3, present sa kinabuhi sa anak. Dili lang sa financial, kundili physically ug emotionally present sa milestones ug adlaw-adlaw nga moments sa imong anak. Sign number 4, lead sila example. Naghatag og maayong ehemplo pinaagi sa batasan, disiplina, ug pagrespeto sa uban. Sign number 5, loves and respects the mother of his children. Respeto ug gugma sa partner, kay mao kini ang pundasyon sa lig-on nga pamilya. Kung naani mo ni nga mga timailhan, saludo ko nimo. Ikaw ang klaseng apa pa nga ang gaysundon ug ipanghambog. Please don't forget to subscribe Roy channel, likes and share. Thank you.